Hoy! I shall return. Hintayin niyo rin ang pagbabalik ko dyan. Babalikan ko ang minamahal ko. Quarantine facility. Buang. Minamahal sa binteriyo. Hi guys, busong gabi eh. Grabe gik. Gika, ngit na nagdadamis amang laag. Unsa, di aming darin abot sa Kones Bambuwak. Sa kuan na siya sa Bonbon Clarin, hala. Tapos na giabutan. Gikan mamis tubigon sa niabot na maris Clarin. Salamat ka gadyo ka nakasuroy ko sa mga ingani. Salamat ka Gus. Nila ni Jamoy na tunog ni Joshua. Ug sa isang pamilya ni Joshua daris tubigon. Kay wa ka ingani sa Alicia. Nga lati-lata dyan. Uy! Hala! Magpaspas ko. May lagi rin sa lakban kaya di lagi magkirig-kirig. Hindi lagi. Iwo man yung epilepsy. Ano? Ayong nasa mong tilyong na umura magang nabakang yur. Kay hanginap. Ang mo na ni guys, agamang kuhan karong kaimtang. Gabi ina dadaga pumira naglatagaw. Uy! Napod rin sa lamesa. Alam, magdadari magdit-dit pod. Sa mga tubang mo si Muya, bara rin maglingkod. Kinhasan mo na ini. Ha? Kinhasan. Pasig pwede rin makakinas yur. Kadatag kuhan. At ang sabon. Kinhasan. Ngit-ngit man yun. Kapul at itsa naman ano yun. Hindi ka magulangoy. Ato rin kung nastumoy. Nari dagat na to. Kaya gilahang butang ako ipang kulito. Grag isig ka tumoy. Pulitog. Ah, malaman. Kulito grag isig ka tumoy. Alam, lagi na nilakpan yun kay murag di hadlo ka ajo. Lamay ito ko ano yung. Huwag kasi nga sa Alicia. Ansa mo ay, asa naman tayo ni mo lagbas? Dagat. Uy! Alam, na magyug-yug. Alam, na giriskuhan. Na, bagay nagyug-yug sa kapati. Oh. Ansa mo na ni? Gapo marabot kayo sa ubos kayo na yung mga lamisa-lamisa. Hala? Asa ti. Uy! Ano dito yung view na ni di ay? Dito ano, balik mo ka naglamdag. Ah! Wow! Oo na dahil ni siya guys, ang ngit-ngit na mga karon guys, pasensya na lang mga dumukha ngit-ngit na. Hindi na makakitas view. Agawan ang naon nakita mo na gamo. Jara. Uy! Nindot di untok. Jara niyo. Lama lagi na magswat-swagit. Niyo wa dili adlaw ko. Later. Inikuhon balik niyo ter. Hala, katuod na ko. Dari may mag-date sang uyab. Ayun gud. Naman si Sagay. Uy! Naklaro man na sa view. Ang ganda lang rin itong Cebu to ha. Juan. Oh, Juan. May Juan dire si Biaw. Ang gala. Tanawan nito guys. Bahalag ngit-ngit guys. Tanawan lang mga direnzo. Kay, view na mga dudari. Dapat doon ka view di laki. Ta. Mga view po na sila. Ganda. Kagalang-galangan ko no guys. Laki dahil po. Sure na lang mga girls. Aja na mo pagdahom. Guapa! Guapa pa nito biyaw. This is so very bright. Anlay ka puti ka aja biyaw. Nga aja ng mga Chinese biyaw. Ang da biyaw? Mag-usama itang imagine nun dali biyaw. Karang nay kasoy na makagdit-dit. Pag ingan ni biyaw. Karang nay Sa una, itong mga bata-bata pa, karon may tiguang naman. Ako ba ito kasuway? Agoy! Ba't ko suway? Dito nga nang ingani nga dapat dagat. Kanang mag-gugulukod sa dagat. Ako ito Ang kasuway. bata pa, suwayan. Bawo ko kayo Mga magsuway wala na pa na suwayan. Ano na, pasensya na lang mga dad mo kayo. Nangit-ngit na lagi me. Nandiyan ka mo ito nag-ispat ang naong maklaro kayo. Go-ispat na.
Awa, mara ko gamo. Wala pa mo na nakitang tiri. Nga nino naman na. Wajud. Uy! Hala na anak mga bituon. Na guys, mga itong likod guys, dagat na to dito. Dito dagat. Hindi na naman nagamang gilingkuran, mga butong lagi ritanan. Wala kayo magkita na rin kahoy, wa. Giganahan ka ko. Murag lamin naman sa dari, itamay-tambay kay, kung ito siya, dagat. Diyan ka pres ko kadug hangin. Lamin ka siya sa kadyo. Ganiha lagi kay agamang laag kay dito mamiss ko ang ganiha. Magsaysay drive, nanduga pa mi dito. Basta ka nag-ari o karon na mo, basta git-git na kay namay pa ispat. Klaro man po na. Unsa magutawat naman unsa ang musiga ng ansag buwan. Pagkakita na musko ang dari. Kanang nay palibot ba? Ay di na dyan maklaro ag view dari skoan. Kunis bambuwak dari sa Clarin kay git-git naman unsa agara jang naong naklaro. No. Dado na kadung mo na pambot nilabay. Ganahan ko na rin sa ngit-git na kay basta lagi na yung mga rapig dagat kay ganahan na mga ko. Ganahan ako magtanong unsa aghangin ba pres ko kadyo kamiun. Gwapo gud dari guys, samot tag namoy mga uya ba. Unsa dari mo magdit-dit, dari mo pahangin-hangin. Stereo na ning kamot dito. Unsa? Shout out! Kasi ako shout out tara. Shout out ko ni Dong Lord nga taga Bonbon Clarin. Shout out ako ni Dong Lord nga taga Bonbon Clarin. Hi Dong. Unsa man Dong? Available pa ba ka Dong? Available ba natin? Buang na ko dari. Unsa ako nang sariling sikap ko dari. Kaya agang na nga naman ng gispatan. 30 viewers diha. Isa man mo pakita na. Kumusta naman ang pinakagwapo sa Muntinlupa? Ay! Muntinlupa! Tagaw sa Muntinlupa! Nadaga mga ang karaan sa Muntinlupa! Hoy Dong, buhi pa ka Dong! Madilim nga kasi dito kami sa dagat. Katang lamlakan be! Hi guys! Hi mo si Zip. Hi pala ako ka... Muhay ko ni Jeffrey! Oy! Jay Merilo. Naod! Eh! Ay! Ay! Hi guys! Shout out ko Acacia Farm! Ay, sa barang napis! Sentro Tubigon Bohol, Sentro Ilihan Norte. Hi pala ako sa inyo dyan, taga Muntinlupa. Hintayin niyo ang pagbalik ko. Ang pagbabalik. Ay! I shall return. Hintayin niyo rin ang pagbabalik ko dyan! Babalikan ko ang minamahal ko! Quarantine facility. Buang! Minamahal sa minteryo! Minamahal ko. Ganahan ta ko na rin mag-tiktok kung saan mo kay sounds. Boom, boom, boom bani. Yeah. Hi! Magandang gabi eh! Ikuan mo na si Floramid direk eh. Hi ma'am! Magandang gabi eh ma'am! Hello. Pareha si Floramid pa. Uy, arang ko no! Rami buhula na, ikaw gud sige pangita, ang gipang lab dyan. Ikaw sa mo kuan day sa course. Usa mo mo ha. Ako? Di ba? Usa mo kuan reverse ate. Reverse ko. Dapos kuan, tindahan ni LV. Tindahan ni LB sa Punis Bambuwok na Clarin. Sa grabe! Apat sa kamamuds! Ma'am. Ay, secret. Ay, saan? Course na the course. Ilan ka ma? Ha? Ilan? Filipino, Bisaya. Di! Saan ba? Half American. Para ba tayo mo kagwapa? Mga artista ba? Pero may bola na! Maunili ko ano mo. Karang may pants, pinsisan mo si Ma'am LB. Wala ko daras ko nis Bambuwok na isang tindahan daras ko mo dari mo pang malit. Kung sa itong pamalitan, gatasan mo. Wala ka ko na naman, kakatuod naman ko. Enggak. Nagbuntag mo kari ko na karang. Ano ka nagbuntag sa duzod ka naman. Pagkita doon ang adlaw. Asa mo uli Alicia? Biar sila. Ya, ikaw ba? Di ba? Asa dito yung lugar? Alicia. Alicia na. Ano doon lagi mo ma'am?
Kapatalis siya yung taon. Kawalan niya kanina no? Wah, pahanda na kayo ulit ako diha. Yan na pagbangon, mga gwapo. Bakit na daw mga balik pa. Ako guys, oh, isan ako nung ikuwas na pagumangko ni Hato. Kamusta na to? Hi ma'am. Pada gabi eh. Nasawang sa nga ni ma'am? Bibian. Kita-kita kami talipon, makabalik ko dahil ka nagbuntag sa zoo. Balik di rin ba? Yadad sa Torami. Kasi nga mga nil, taga-katikian. Sa bayan. Bako ka nagkuhan. Mag-upa. Pwede man maligo. Kay Bas man dana. Araw ko na guys na, daghan hindi nangaligo ko dari. Ako ay murang bugnaw dagat pud. Oh, umi dagat sa siya. Sinsot. Kanang magsinsot ka na pinalambi at kunot. Pinalambi at kunot. Para ko nang may maitot, para mo maitot. Yor! Dek, wala po yor! Ay, na yor! Dek, wala po yor! Naramay pa na yor! Swerte na pa din siguro. Huwag ka nang mga panay ni Kabalintay's, di ba? Yor! May nakakulapo kaya kang balik ang kulapo! Ha? Lalaki kulapo! Yan! Basay ka ng mga panak at tagaklarin. Kaya kulapo na mo gusto pa na! Basig pangusorte na ba? Ano ba yung mga gwapo dun eh? Pasensya na naman mo umuro kakit nagmaadong view. Kamera. Kaya. Kaya araw naman kahit-kit dito. Daong video ko. Arang ito mapag ang naong mo kung amo. Marungo man. Pero ito man. Sunod na laman mabalik ko. Mabalik ko sunod ka ng lamdag ka ng alas 6 sa buntag zud. Karang mapay pagkuas adlaw pagtunga. Piece ba? Sunod na guys ha. At ang ilaman dito ko kay mabalik ko kudarin sa balik na magdanap ko dari kuyab. At mertos tumoy magluk-luk. Magluk-luk para sa kay. Wala na itong view ba? So magkakita na mo ka ng view nig kuan. Balik na dani. Karo kangit-kit mga jud. Ay mayor. Dala ko lang yun. Da, pasok ko sa ka. Asa ka? Wala po ma. Ganyan. Zara! Napailo ka sa kakulapo. Ay, pakit eh. Jarang mga wine daring napita, naghata. O tequila. Keragan rambut, paano na lagi ka matutupan ka? Ayo! Hi! Hi tita sa Canada. Dada. Manjit. Ang fans ni Hi, tita. Torami. Sorry ma'am! Bawas sorry ma'am. Ay, igsuon na siya, Jin. Aga ko kung na magawa. Shout out sa imo. Shout out ko na. Hindi na na. Shout out ko na pero may buhulan sa ngani mo. Mary J. Salita. Shout out ko na si Ma'am Mary Jane Saluta. Ni mo Flor. Hala ka Flor. Dagan mo yung matakat. Dagan mo na mga fans dari Limbarok. Diyan sa kanil baloy. Ay, sa uyab. Huwag na uyab, Jin. Uy, uyab. Hindi ka na uyab. Paday sa entrance, naglingkod. Nalingaw naman ko dari nila ba? Da. Mo ni siya. Koto tiktan sa iyang YouTube. Aram Flor oh. Tara ako sa mga YouTube Flor. Uli na lagi ta. Tara ako pagaho. Anta ma'am. Mat na mi, mat na pa. Thank you, balik mo din ba? Bye-bye. Bye, idol. Asa niya ibutang na? Asa niya ibutang na? Isa pa. Ada sang YouTube ni. Isa lagi tangan. Kuan. Itag mi sa Tiri. kolam. Ha? Isa pangan. Reverse. Ti?
Double RY. Double R1. DURST. Pagpakulo ay ko ni mo. Pero ba, kay ko? Walang kulot eh. Ate, labay isa mo pakulo oy. Isa mo. Abi sa tabi. Padlawon pa niya, gamay diri. Padlawon ba? Oh, kami itong tulog kayo balik para sa una nga magbinaong-binuang. Oh, lagi mo. Suroy-suroy. Oh, ano mga silik? Kamay ka ba itong mga ahoy mo? Manilig mo ng balik mo. Oh, kami. Ito mo mga ahoy mo. Kami itong tulog nga marang hilin. Kapag di pa kami sa uwi kasi ingat pinagkiriw. Silig mga kuno sa nainay kwanda na sa sakay mo sa balsa. Ano ba? Sige. Wabay, be, numeroy. Tagay, numeroy. 129! 129! Agate! 000. Pilay ka, entrance ninyo magligo, te. Maorag ako. Nya cottage. Maorag ni. 100. Anja guys, mo na tumoriya nami. Anja. Atang nga naman na pohon kay. Dade, ibalik. Mabalik pa mi pohon lagi kanang maadyo pag kanang may panglawas. Uy, ligo na ten. Tay man na rin maligo. Pero kita nabiyaan na kitang upat. Tara ko to na kinabidaan nami. Tara na. Anja guys, salamat din sa mga. Anja. Kita na pohon kay. Salamat mga chicks. Mabalik ko ay magsimsut ko kag kanat kanang pinalambi. Magawas na mira rin sa. Nalingaw ko na to nila ba? Ma'am! Ang sararing likon. Dari man siga, ma'am? Si Arna. Si Arna. Ay, bintara ba sila ka na si Arna rin? Si Arna, naisuga mo na. Di na siningan na yung mga butog, mga pantog ka na manuroy. Upan mo yung magkion. Ihin na rin ka dito sa akin. Hindi ka kalibangon ka. Nalingaw ko sa adlaw ron. Murag, nakalimot ko sa mga problema. Nakalimot ko sa mga nakaraan nga gibati, mga kasakit sa dughan.